Good morning, mga friends. Kaysa na to. Mainit nga kape. Lami. Maintan ninyo. Mainit ta kay samantog painit mo. Ubra naman sa ta. Ang among abuhan nagsigya pa. Adong naman sa naluto. Kanon. Ang maher. Hay ka. Okay. So kami lang sa kang uban tugtog di man ganahan mo ubrag sayo. Di wala sila nang matag sayo. Kamera nga ang ayan mang ubrag sayo matata eh. Kaya masad kay igmata naman sa init tubig. So mora sa to mga friends unya na pod sa maka video sa ta. Thanks for watching. Bye.